There is a meaningful quotation that says, envy comes from people's ignorance of or lack of belief in their own gifts. Nga sa ato pa, ang kasina nagagikan sa atong kakulang sa kahibalo o kakulang sa pagsalig sa atong kaugalingong mga gasa o talento. Mga igsoon, nindot ni nga pahimangno. Tungod kay daghan rabaka nato, adunay pagkamasinahon. Inuod ni o dili? Dili taangay nga masina sa uban. Tungod kay kita, aduna naman usay mga gasa nga hinatag sa kahitasan. Ang katolikong simbahan nagtudlo nga kining kasina, envy, usa sa 7 deadly sins. It is called deadly because if we engage in it willingly, it can deprive us of sanctifying grace. It can rob us of eternal life with God. Unsa man gyud ning kasina? Envy is defined as the act of being saddened by another person's qualities or good fortunes, as if that good constituted a threat to our own superiority. Pananglitan, kung mag-uul ka o adunay muabot nga mas guwapo o mas guwapa nimo, kasina na. Kung maluya ka o adunay mas utukan o mas maantigo kay kanimo, kasina po na. Unya, kung mahadlo ka nga madato imong silingan, kasina po na. Kung anong mahadlok man mo madato yung silingan, di mo malipay nga di na namangutang ninyo. O kung mahadlok ka nga mas paborito sa boss ang imong kaubang trabahante, o nga mas gidayg sa mga tao ang imong amigo, kini mga igsoon, mga pagbati sa kasina. Envy may include desiring to see another person deprived of that particular quality or good fortune that offends us. Kini mao'y grabe nga kasina. Kanabang mangandoy ka nga madisgrasya ang imong higala, nga masakit ang imong igsoon, nga mapurdoy ang imong silingan, o nga madaot ang pangalan sa imong amigo, pagkangilad ani nga matang sa kasina. Hinaut-unta mga isuon, dili ta maingon ani ka masinahon. The Bible provides many examples of envy. Si Cain, nasina sa iyang igsuon nga si Abel. Si Jose, Joseph the dreamer, gikasinahan pag-ayo sa iyang mga igsuon. Ang mausikong anak, the prodigal son even, gikasinahan usab sa iyang magulang igsuon. Ug sa unang pagbasa karon, nadungog nato, si David, gikasinahan ni Hari Saul. Mga igsuon, if left unchecked, envy can become an extremely destructive force. Nalipay pag-ayo si Saul, nagidayig siya sa mga kababainhan, pero nasina siya. Nalain ang iyang buot sa dihang nahinunga niya nga ang mga babae, uy, mas nakadayig man kang David. Women were chanting, Saul had slain his thousands, David his 10,000s. Because of envy, Saul planned to kill David. Ginaingon nga ang Pilipino, maayo kaayo nga higala, makig-unong gyud nimo sa kalisod, pero ayaw lang gyud kuno ka-asenso. Alay, ayaw lang gyud kadato. Ayaw lang gyud og saka labaw niya. Kay kun mahitabo na ang Pilipino,
mahimo na nimong kaaway, kay masina naman siya nimo. Mga igsoon, mao ni giingon nila pero hinaot-unta, dili na tinuod, dinhi ka nato. Envy is a terrible sin. In fact, it was the sin of envy that nailed Jesus on the cross. The Gospel of Mark stated that Pilate knew very well that the chief priest had handed Jesus over to him because they were jealous. Mark 15 verse 10. Ang pangutan na karoon mga isuon, unsaon man nato nga dili mahimong masinahon? First, we need to be moderate in our wishes. Dili ta magpalabi ba sa atong mga pangandoy, ilabi na sa mga butang nga kalibutanon. Let us be like the wise man in the book of Proverbs that prays, "Give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. If I grow rich, I may become content without God. And if I am very poor, I may steal." Proverbs 30 verses 8 and 9. So dili maayo mga igsuon nga mangandoy ta nga madato pag-ayo o makaangkon og daghang mga butang. Sayra nato nga ang bahandi nga kalibutanon mao'y usa sa dakong hinungdan nga malayo o makalimot ang tao sa Ginoo. So mangandoy ta, kanang igwigo lang. Second, we must develop the virtue of contentment. Kanabang makontento ta ba? Sama kang San Pablo, makaingon sa bunta ta, "I have learned to be satisfied with what I have." So makatunan dahil ning contento, no? Ingon San Pablo, "I have learned this secret so that anywhere at any time I am content, whether I am full or hungry, whether I have too much or too little, I have the strength to face all conditions by the power that Christ gives me." Philippians 4 verses 11 to 13. Busa mga igsoon, makatunta nga makontento. Ang pobre kuno nga makontento, mas malipayon kaysa dato nga diskontento. Sakto po. Finally, let us be secured with the fact that we are children of God, heirs of the kingdom of heaven. Anhi nato angay ibase ang atong kabililhon kay maura gyud ni ang dili makawat o mawala nato. Ang tanang butang biyaan nato ning kalibutan, pero ang atong pagkaanak sa Dios mao'y bugtong tangbahandi nga dalhon padulong sa kinabuhing dayon. Busa mga igsoon, buhi-i o kalimti ang tanan, ayaw lang gyud ang imong pagkaanak sa Dios. Kana ang bahandi nato nga dili malabwan sa uban. And so, we always remember this: envy comes from people's ignorance of or lack of belief in their own gifts.